Gibutyag sa City Government of Davao nga magpadayon ang operasyon sa managlahing opisina sa syudad luyo sa flexible work arrangement. Karong adlaw, Abril 17, tuig 2026, gisugdan ang skeletal operation diin buot pasabot gikan Lunes hangtod Biyernes kanunay abli ang government transactions. Matod ni Harvey James Lantixe, acting city head sa City Information Office sa Dakbayan, angay walaon sa hunahuna sa mga Davaoenyo nga walay opisina matag adlong Biyernes. Alayon niini karong adlaw, mao ang unang adlaw sa pag-implementar sa skeletal operation diin magpabilin ang presensya sa opisina sa ubang empleyado. Lakip niini ang pagproseso sa mga business permits, legal nga mga dokumento, mga request ug uban pang nagkinahanglan sa operasyon sa opisina. Gani, gipasiguro sa city government nga kanunay ang serbisyo sa publiko luyo sa bag-ong gipatumang operasyon. Alang sa kasayuran sa mga Davaoenyo, padayon sab ang transaksyon sa Business Bureau, Assessment Record Services, Business Tax Payments, Real Property Tax Payments, City Veterinarian Office, ingon man City Health Office. Tumong niini nga abtik gihapon nga mahatag sa mga Davaoenyo ang gikinahanglang mga dokumento, partikularmente alang sa mga individual nga gikan pa sa lagyong barangay aron lamang maproseso ang gikinahanglang mga dokumento. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo Man, Gretchen Igor, Tatak, Aramen.